ko. Alas ma'am. Edad ni mo ron, ma'am? 74. Hala. Ano si pangutana? Kada ni deka? Ang taga dinhi ko. Dinhi ko. Ina ka nung duming muli na ka? Oo. Kasama mo. Oo. Oh. Siya, napunit na yung mo niyo. Mga kawan, pagpantay ka sa mga akipe, kaya na po mga doon niyo mong... Balag yung saging nung? Lagi. Balag akong sa saging kay... Imo ra na, pag umuha kag sunod sa bado, Oh, naku ko saging ni dyan. Imo na pudlik lai. Sagaan ko sa aran ng saging. Kaya namin saging heto na rin na. Kuan man, na-scam. Scam pan matul mo nangim kay ang dares gagmay. Pero apa ni bayad? Mga ni pagtagi dyan sa anda pa maghukom. Kay sita tayo na may gibilan dali. Yung sila pagbilin tay. Nasta tay. Muli mo kuno kakaroon. Muli ko nung kukaroon sa agsaging kay di man lagi sa tay kita. Ag sa kadag ko di ay. Pagkuling pa na kay. Nga mo naglisik, kadag ko. Naman ko ni murag lisik. Pwede man balik dyan. Gisra. Diyos na ko no matud pang manong im. Pwede, 10 kilo. 10 kilo, pwede ba? Kung na 28 kilos. Sa Patamandaghan na narakan siya. okay rin ibabaw kay dagko. Kuhaan ko doon ibalik ng barato, pero iparehas di ready na mahado. Hindi na ko numadyo na manong im. Ate Christina, madong unsa diharon. Regards ko no manong im. Yan naglag. Naglag na risbay. Sana ba yung naglakaw-lakaw nanay? Mas nanay pa dong? Wa pa din na uli na buti na. Ate Christina ko no, haba ka, na nabakas Davao o napakas Amerika? Nabintanas mo nung im na. Pero gwapo gyapon. Aham ko no. Nagmonitor dahil si kanunay. Nagsubay, wala nyo darite kay kuan. Init tag panahon. Si Manong Im, pagalagala ran ni. Bisita daling tatay. Kaya mau na sila, perskasin mo na sila. Para na sila gimbis. Naapas lagi gimbis. Lagi gimbis sa una, kanis Manong Im, bata-bata ning tatay, di ba tay? Kailan mo ko mo dahil Kailan ko sa tatay ni mo ate. gamay pa ka diri. Nana si Jas. Nag-live din mo. Wow, nag-video ko. Tanaw na si Jas. Para Makita ta. Kain ka, hagin. Kalisa no buwad. Tukoy. Babagwan. Ang tuwak ng uwan. Ano bang saba-saba? Saging. Mamuling ayaw, malong adlaw. Yan na po ko ang payag. Kamusta day mong tanan, labi na diha sa Kampagaw. Bilar Bohol, kang ma'am, pili sa taghap. Kamusta ma'am, managhi po sa imong mama? Kaya bodyo ko na ka diha sa Kampagaw karon. Ug diha sa Batuan, ang nakita din hagalihag hang nakasgan nga maestra. Si Ma'am Chungko. Nagmaestra siya sa Alicia National High School 1979 to 1985. Nakasakay mo ganyan sa lupo, siya ningin na nga. Hindi ko na kung sakop, hindi nakurat ko
Kay, tiguang na. Dahil sa butang naong na nagbutog-butog. Kaya ni ulag tagad na ho. Dani sila nga. Nagsakay may dito naman nagkaila sa ano po dapit. Hapit na nun mo abot sa batuan. Mapit na pagingin na nga. Hakang sakop. Si Evangeline ka no. Ako natanto ko nila. Kasi man mag-video sa series kay Piot. Pag naog sa batuan, hantod siya nga. Siya may nagpliti na ha. Hindi siya pliti to kay plus rent to kay na driver nga kaila. Dangge naog ko ni batuan matun kay sura may credit the sweeting shade. Ni dangge pahingalan na mga maestra sa una. Ma'am Birunggoy, si Ma'am katong mambulok nga namatay na si Ma'am Serena, si Ma'am Juliet Garcia. Kuan siya kang dahang bana Tuas Manila. Kuyaw kadug memory oh. Pero mo pala na yung edad sagad ko ni eskwela o high school. Alicia National High School pa na. Pagaling to siya sa amin. Makita man ninyo. Way sa amin na siya. Diyan ingon na nga. Kuan. Bandilin ko no ko. Dukol matupaw. Dangi pangyandan. Ito dyan classmate ko na sa una nga Manny de los Reyes. Si Elsa Butlay. Si Marcelina Mendez. Kuya, og memories ma'am. 25 na dyan edad pero baskag pa. Maglakaw-lakaw pa. Si Dinaida Borato. Kami siya panawag Bulita. Kasi naman dito sa mga classmates, mga Borato, mga Hinara Borato, kato mga Petronila nga, ang classmate sa una nga, si Petronila unana na sa Pilar. Kuha na siya, midwife, si Hinara, napuna siya sa Santa Cruz, Kabanaw, Hinuutan. Magkuratan ni ko niya kay siya man nakaingon na kailas na lang. Kuya og memory. Ma'am Chungko. Dagan ko ng mga maestra nito mga kabats nga nawa na si Ma'am Madira. Si Ma'am Erning Ayuban Pelisan, kaaban sila. Napa si Ma'am Kuan din bilin. Si Ma'am Juliet Kutamura. Si Ma'am Juliet Garcia. Kasi napas Ma'am Ima. Kung kay bawag napabasa talili karon. Si Ma'am Milay. Basaan na ron. Kudawan ko sila ka. Kaya yan na dito kong gitawag. Mas kaya dito kong gipanaog. Dito kuan. Biting siya sa batuan. Amping ma'am, yung ko, karoon na simula lakaw ma'am. Hinabot dito, hindi na kailan ho. Pero dito yung kailan sa, kuan, kaya di sa tingnan na og panagsara. Dito yung viewers, dito ko na, dito kung tagpag-ilang nga, ida kong sakop. Masa dyan sila Ayuban. Higa. Ito nga mong bright sa una nga si Alicia Ranili. Muna ko kagsaging niya. Binlan mo ko nila na. Binlan ko ngayon sa kuan. Bungon.
Roy. Roy. Karong ko ni mo kuhaan? Bukayo honon? Bukayo honon? Dadagang bahin dia. Wapay na bayari. 50 kung isa ani kangali mamalit na ilaw pa ni ato na pinugunan tos korte sa makatilaw ang mga apo. Musa pa ni mahangi uli kay das niya ning talikod ko das Domingo diha na diay ni. O man mag kay baw ko nga kuan ra ko sa das Domingo sa pagtalikod niya diha na mo ning gibili ni Janahe. Apan ning giutang. Ang gihanjo, masunod buwan na maka sindo kong mamiso. Kay damo ko'y ang gipalit nga saging kay para inegosyo dito dumog-dumog. Hapit man na iska magsaging kay 20 ka kilo lang gi-order yat damo ko 28. Nahalo na. Hanggang man hinay ka na laman. So, naman kay wak magud diha. Kay uli paghangba naman tatoy manguha. Suma-suma sa kurundaan kay unta banat na pud ni. Noel Dominguez da sa Cebu, Madong Palis. Idina Urada Kanyite. Nalapot ng padagmam. Mukha na po kong pamuhunan nung si Manaha. Maning kakay ta. Sugo ko sang mahudog. Lubi nga bukayo nun kaya magbukayo na po ko. Tatay? Tatay? Wala yawan. Pinangkaban sa kong nanay, kaya ibilan ko buongon. Loh. A few moments later. Kapayas. Wow.
Na. Dua kabuk. Interno. Gusto na tag. Dahon. Oh. Initan eh. Baga. Kainit. Istag. Sugbas interno. Kamulig, family house. Interno. Gusto na tag. Dahon. Oh. Initan eh. Baga. Kainit. Istag. Sugbas interno. Kamulig, family house. Bati din, basta makaulit. Bukid. Kasi mana ligon. Mo og bukid na klase-klaseng kuan kalanrakas nagkagubot. Kaya ba mo ni